Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 9, giuluhan og pagtahod alang sa puloy-anan sa Dios. Ang atong teksto makita sa Levitico 19:30. Ug ang akong adlaw nga igpapahulay, pagabantayan ninyo. Ug ang akong balaang puloy-anan, pagkatahuron ninyo. Ako mao si Jehova. Kapaglaom, ang Dios anaa sa taas ug balaan. Ug alang sa mapainobsanon, nagatuo nga kalab. Ang iyang puloy-anan dinhi sa yuta, ang dapit diin didto nagakatigom ang iyang mga katawan alang sa pagsimba, daw sama sa ganghaan sa langit. Ang alawiton sa pagdayeg, ang mga pulong nga gisulti sa mga ministro ni Kristo, mao ang gitudlo nga mga ahensya sa Dios alang sa pag-andam sa usa ka katawan, alang sa iglesia sa itaas, alang sa usa ka mas maayo nga pagsimba. Sa dihang ang mga sumisimba mosulod sa dapit nga tigumanan, angay nila kini buhaton uban sa pagkamatinahuron. Hilom nga mulakaw padulong sa ilang lingkuranan. Ang yano nga mga istorya paghunghong ug pagkatawa dili angay nga tugutan sulod sa balay nga alampuanan. Bisan sa dili pa magsugod ug pagkahuman sa serbisyo, mabination, aktibo nga pagka-Dios nun angay makita sa linhukan sa mga sumisimba. Kung mahitabo nga maghulat sa pipila ka minuto sa dili magsugod ang simba, tuguti nga magpabilin ang usa ka tinuod nga espiritu sa pagsimba pinaagi sa hilom nga pagpamalandong. Nagapabilin nga ang kasing nabayaw ngadto sa Dios pinaagi sa pag-ampo nga ang serbisyo mahimong usa ka pinasahi nga maghatag og kaayuhan ngadto sa ilang kaugalingon nga mga kasing-kasing ug magadala ngadto sa pagsalig ug pagkabig sa ubang mga kalag. Angay nila hinumduman nga ang langit ng mga mensahero anaa sulod sa maong puloy-anan. Kitang tanan wala makatagamtam sa tamis nga pakig-uban sa Dios pinaagi sa dili paggahin o mga gutlo diha sa pagpamalandong o pag-ampo. Ipataas ang sukaranan sa pagkakristohanon diha sa mga hunauna sa inyong mga kabataan. Tabangi sila nga mahilakip si Jesus diha sa ilang kasinatian. Tudluy sila sa pagbaton sa pinakataas nga pagtahod alang sa puloy-anan sa Dios ug sa pagsabot nga sa dihang sila mosulod sa puloy-anan sa Ginoo, kiniuban nga mga kasing-kasing nga malumo ug mapainobsanon uban sa mga panghunauna nga ingon niini, ang Dios anaa dinhi. Mao kini ang iyang puloy-anan. Angay ako magbaton og ligdong nga mga panghunauna ug pinakabalaan nga katuyuan. Mao kini ang dapit din ang Dios nakigtagbo ug nagapanalangin sa iyang mga katawan. Kapaglaom, ang mga ginikanan dili lang magatudlo apan magamando sa ilang mga kabataan sa pagsulod sa sanktuaryo uban sa pagpugong o pagtahod. Buhatang pagtahod hangtod nga kini mahimong kabahin sa imong kaugalingon. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaw namo nga man sa langit, ang imong puloy-anan dinhi sa kalibutan mao ang simbahan o santuaryo. Hinaot pa nga ang tanang mosulod dinhi magabati og pagtahod, kalumo ug pagpaubos. Kay ikaw nakigtagbo kanila nining dapita sa ngalan ni Jesus. Amen.